Morning sa taga Philippines, mayong buntag sa tibok kalibutan. O mayong gabi diha sa laing nasod ni labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Mayong gabi diha, Ma'am. Kamusta naman ka? Ako pasalamat gyapon ko sa labang makagahom nga nakamatag gyapon ko rong buntaga bisag duha na ko kagabi nga kuan hinantan ubo sipon sa una kay di pa sa ko hubakon karon action ako hubak dugod siguro kay tigwang na wala nga obligasyon nga gyapon mo kamata tagyapon ta sa obligasyon kanilaging natay trabaho sa pagwatay trabaho kung nagyapon tayo balatian muliyot magyapon ta kay mukaan man ta kayod gyapon. Magyapon ko nalimot pag pasalamat sa Ginoo nga makapalikay sikay o matag adlaw. Kumusta mong tanan diha? Morning ni Ma'am Pili sa Taghap. O ni Ma'am Bilma Makabalo. Sara Laila Amin, kumusta man mo? Katong mga tagalayang nasod na igagaw na sa Saudi, kumusta man ka igso? Gracia Moral. Para man ka mo reply sa ang message. Kumusta man ka diha? Hinahinay ng uli. Kaya 2 years na bitapod ka. Uli sa alaman. Uli ang Gracia kay arong maka-apil ka sa atang alumni karong Mayo 12 sa mga batch 1980 sa elementary. Karong kaya alas 4:30 naman minaog na lagi ko silong kay basta yung arong orasa naabot ko silong preparar na ko og kuan maluto nagtak-ang na ko og kanang manok pa ko kay batangan na og kuan. Kamusta man ka diha, Ma'am Yuning Ayop? Mayong gabi diha. Good night dalaman daan, Ma'am. Good night, sweet dreams. Kay baliktad diha ita. Karbo ko nakahana-hana. Gabi iday diha. Bawal naman ka Saudi ka. Ang sakang orasa ko Saudi ron. Para hindi pa parehatanan. Malagi sa nangutana ang hapon nag-inom-inom ra ko og udlot sa kuan ako naka-video. Nag-inom ra ko udlot sa halipon. Agang ginom nga tambal kuan ra bayog sisik o musip. Kay gisipon ko daghang labad. Danhi man tong hapon tong igagaw sa igagaw. Diyan ingon nga exdol ko no. Wala ka gawas kaya doon sa pagtindahan dani wakoy na palihugan o papalit muna sa gawanta hindi ako ko newsip gabi di na din matabang kay tago na gani ko ilam sa daanan kay naman ko doon sang umangkan ako silam sa dik tagon lang kung mag-ubo kay nampag kay disipod. Lain na mo din ubo kay manguan. Once ka na iubhon, taubon sa tanan, mo lang likay sa ko kay luway mga bata. Wala nga, karon Bernis man ron, bago apas ba na plano ko magpa-check up ko. Kana, para makatumar ko. Tambal. Kay grabing kagahi kang ubo jagang daghan murag na iring kay ndom ko sang lolo sa una lolo katong gidak-an bakon pud to aram sa tong katawan ara tong subsugon sa una sugon ko ni jag papalit og kay ndom ko tong mga tabal sa una as masulon asmasolon, asmalin. Oh, sa batong usa.
para sa hubak. Lagot ang lulo sa unang hubakon kay magsandig na ito sa katre. Aw, butaka, napamunti butaka, da magtingag, agyan marag iring harang sugsugon. Harang sa katawan sa lulo sa una. Ayun, dumtog ko. Ang edad pa ko, mga siyam. Bakan mo ito ang lulo, harang sa sugsugon. Karon di ay mga tiguang nata. Tinga ako gabi, dasang gabi kay para na magnairing sang dughan. Ginawa na ho. Mura na po kong ali. Di ba ko hubakon. Sukat pagkakuha na ho. Di ko hubakon. Karoon noon yung 59 na. Hapit na po ko. Niligis o pa hapon nga nangita na ako nung lawas. Nangita na lagi saan man. Kinalan pa man ditang Mukayod Santos. Kaya mo naman sa niya itong servisyo. Basta buhi pa. Napay mga apo na ho. Taas pag-ambisyon sa kinabuhi. May mo pala magnay ma-workingan. Pa-workingan na. Basta kaya pa, pero kaluyas ginuura na sana makaabil sa isang examen nga mga scholarship. Kaya mga talento mo pang mga bata kaluyas ginoo. Muna nga ako suporta hanggang tama na pa ikasuporta o na pa maloy ginoo pa nga. Hatagan pa kong taas kinabuhi makapanikay-sikay pa hantod mahuman ng mga apo. Kaluyas ginoo. Nahagot pag-ampos ginoo nga sulbad tanang problema. Napakoy problema sa Manila. Si Upo ni nga nito gahapon nga magpa-vlog ko ng programi. Magpatabang sa financial nga kuan sa isang pag-opera kay lahi man dito sa Manila. Sa bagay sa Manila, butante siya para sa pagpanganak niya, pero nakinahanglan gapon mga 20 kapin. Kay kanang sa Manila pandamon sa kang mga nang kantidara sa mga ikaw may palitanan sa before pagka-operahan di man para sa provincial nga ako sa nag-opera nasud ko among ko pangandama da ano kuan mga gamit pero sa Manila si Upaw ipapalit daan ang gamit sa pagsasarian pag-opera mapod gihapon ron isang doktor nga marami nagpaanak niya mariningin nga doon sa mga 20, 25 mariningin na financial sa para opera kay ang doktor na ma-covered na siguro ang opera sa hospital sa PhilHealth sa atin nagahapon na pwede ko na magpa-vlog ni programi visit pas programi ron tuwa na matong giingnan usay angay katabang kay anam na siguro kada ko ijahan kuan kay sa una di maituk man to sa unang kasugot og magpa-vlog karon siya may ning offer naman siya nga magpa-vlog ng programi bahin sa ingana so dagang pagampos Ginoo nga unta di naman kuan ginanglan na nga maoperahan na manong ako bisag pila na pakalaw na niyang gibate ara diri imnan din na haog kanang new sip kalingan sip on tubig pila na mga sagbot aron labad gapon kang sa gipud lisod pud bisaan mga bata dani kay wa diha nga igagaw sila ra di ba pwede kasi kasos pagkaon kung kanang padung mo eskwela mara man ang importante da nila sa badong Domingo pwede ra na sila kay magpa-deliver na sila pagkaon o wa di magluto magkasikaso naman na nila ang ilahang uniform manang prepare na hadaan
Kaya mo nang tuhay gagaw o mabernis nga. Iskapon ako. Kaso bernis ron, di ko makaapas sa provincial kay pa check up ko provincial. Kinahanglan na 5. Alas 4 media to anak ka. Kay mama doon na yung kuhan sa una provincial. Alas 4 media pila na. Kaya tungod sa daghan ka adong pasyente. Bawala makatos provincial nga bago. Dito sa Galiares, dito sa Cortes. Wa pa man. Murag isugda naman siguro, pero wa pa ko ka kuan sa detalye kan sa dito. Sa Maduna ba? Okay. Ang kuan nga pa-check up ko para makatumar kong tambal nga para was prima. Kani po nga sipon nga sig tubig-tubig. Dapat din panuhot siguro ka na sige biyahe. Salamat ka ato sa karon na nag-ingan nga panuhot. Usapod di. Panuhot dako. Sa taman masa pangados Ginoo nga lugadan pa ning kinabuhi. Katawa naman gyapon. Ma'am Yuning Ayop, salamat kaado ma'am sa imong karon na pagtambag. Nabapakasang putod tinai. Bisag asa bitaw ka ma'am, naadjud ka. Ikaw ang anghel. Bitaw kay kung nagbiyahe ko sa Reels na ka ma'am, ato ko di napog ka. Ang YouTube napog ka ma'am. Maningingin nga ikaw ang anghel. Anghel sa hulog. Anghel gikan sa langit. Tawa ta na smile natin ka. Problema, bayan sa gira, mahal na pag gasolina. Kamusta mong tanan? Ma'am Edina Orada Kanyite. Kamusta ma'am? Prepara na ba mo kuan? Ako magprepara na ko ron. Prepara na ko ron o pamahaw. Kaya human manglimpyo. Kung magpanglimpyo, manglaba. Limpyo ani silong, taas sa human manglaba. Kung bernis, kung panglaba, mamlansa. Kung manong pamlansa mo nang pwede na kumulakaw. Mulakaw na ko. Bao karon makalakaw ba ko pamuto higagaw. Moabot sa chat ko sa igagaw budget pa po reply. Salamat gyapon ko dani nila bisag usahay di ko makasud. Kay katulad ini agi Lunes Martes di ako gilakaw dinhi pa man sinsa matong pulis na ko dengan di timingan pud pagka Huwebes mao ni karon Bernis dakpan na tatong plano nga ani di sa ko mulig Bernis. Kaya saplon to pero ano po ko ang trabahoon kaya hanggi ati man dani kan mga uniform sa mga bata o ganing paghinlo. Manang wali Sabado okay na na. Hanggaron makalakaw baka kuron para makapacheck up ko. Kaya di po basta-basta makapalit og tambal nga. Sa tumaron. Tanawon ring hang tinak-angan sa nani. Tumanaw kong jaw-jaw. Dan tinakang ano po nang gibintuhan o kani mga anpapod o kahit permira man po nga gisa-gisa o permira man po prito-prito ano pang iswayan ani nani sa pinja itong pan-apple tidbits sa gulang 5 minutes later. Mula magluto. Hingos sipon. Sabi sipon hingos. Wala itong servisyo na tagadlaw, balik-balik. Salamat lang po sa mga taong nan, ang nagpagpulaan. Ganahan na pagbalik-balik.
Mga mga servisyos. Panimay, kada adlaw, mga limpyo, untag hapon. Nilhig, buntag, hapon. Padung na mga to, malilhig mo kuraan. Ikabuntag po. Magbubo to, malilhig na po ko. Kadaghan ang gyapong siligon. Ang siligon, maglibog ko. Ang siligon, hapon bisag nanilhig ko, tagabi pa doon saka. Kung mapadjog ko magabi pa doon usaka, kabuntag po. Dito sa amo ni upaw sa Valencia, lahi ila na ito. Ang magmapog gabi pa doon usaka, pa doon na mga tog. Jadi kabuntag na manilhig dani magmapong ko gagabi kabuntag na mga pusligon so una ra jud basa libog ko asagay ka ng siligon nga nilhig ta ko dani ni ka gabi mga alas 9 na nilhig naman ko padong ko mo higda jadi kabuntag din antak ito hapsay din tili kabuntag na mga pusligon mo nang nilhig yapon babuntag muni buntag hapon na naman. Pero kaya ra okay ra pila ra ba siligin gamay raman. Pero malibog lamang ka. Libog lamang ka nganong asagikan. Yung bayan nga daghang grasya. Sa una sa di paniputi, murag gyapon. Sa dihigo buntag hapon. Sa una sa green paning tiles gani, stay in, stay out ko. Sige out ko, inigabot sa manghindo ko. Padong na po ko mo uli. Manghindo po ko, mamadali aho. Bisan og ka ng asa ko mga muhan sa una pa. Sa padong na ko mo out, manghindo dyan ko daan. Ang laba ko daan. Daghang mga gamitan, hapang nabhandaan, hipuson. O magyapon mo otro nihang style nga o bisag-asa, bisag-sabay. Wala dyan niyaho. Sa plano nagmuli, mo na dyan na. Manghindodan sa muli. Mo nang inigabot, manghinlo. Hindi mo layas, manghinlo. Mo na dyan itong papel. Basta kaya pa. Kalian naman tas Ginoo nga. Hatakan pagtaas kinabuhi. Amo na to ihang update rong adlaw. Friday. Sa size na 6 na ilang days na lang graduate taghang mga apo sila graduate grade 6 si Budoy mo graduate 12 si Noah mo moving up si David J na lang may grade 8 za mo grade 9 na pod sunod na pod mo eskwela Precious na pod. Unang mga apo, Kia, Ireland, si Jidua, Dorje Budoy mo na Pitdoy, Monica Angelito, Precious, Kaupaw. Una ka mga classmate uban, maingin nga, madyo ko nung pinanakulit ko mga apo. Mga classmate uban, na iba ko pang napilang batang gamay. Ligingan, kaya muli sa doon ang huwag mo na. Sa doon kita ng mga apo. Pero po ko nagmahay. Nung sa doon ko namin doon, kanina kayo mga apo. Uban ng mga classmate o, pa'y apo. Istir gani, way apo. Pa'y apo. At least nga, palanglitan, mawa mo tas kalimutan. Kita na sa inyong mga apo. Ito. Bye-bye. Happy weekend yung tanan. Happy Friday. Bye.